Mayong buntag, mayong udto, mayong gabi, alang sa tibuok kalibutan na si kapaglaom jiri magapakiguban kaniyon intak na sa kabuntagon, kaudtohon o kagabion sa alang sa tibuok kalibutan kay nagkanilain ang oras nato mga kapaglaom, no? O gatong pasalamatan ng tanan nato nga mga listeners sa YouTube. Salamat kayo sa inyong pag-subscribe. Panalitan wa pa mo makasubscribe, palihog subscribe mo sa atong tulumanon sa pag-tingkay sa kamatuoran sa Jerry Laig nga channel, no? O sa Joker Time na atay Joker Time vlog mo na atong mga channel. O atong kumusta dita tanan nga mga listeners gikan sa Jinsan, Davao, padung nasa Iligan, Cagayan, Cebu, o usab sa Bohol, Liti, Masbate, o sa Karkar, Cebu, o sa Daan Bantayan, no? Sa Camotes, Islas Camotes, sa Ormoc, sa Baybay, sa tanan mga kapaglaom, no? Sa gawas nasod, sa Hong Kong, US, Germany, kumusta kamong tanan? Sa Butuan atong Butuan, kalimtan Butuan, na Bayugan, San Francisco, o Madrid, Cantilan, daghan kay mga kaigsoon, no? Ato nga mga alalay. Atong uban nga Adventista nga wa pa subscribe mo, no? Na palihog lang pud ayo puglaktawi ang mga advertise kay mura man atong allowance, no, sa atong YouTube channel. Bueno, magtuon ta igsuon og duha ka kabubuton o duha ka dalan. Kabubuton sa Dios, masigpit nga dalan o dalan nga sangkad nga kabubuton sa kaaway sa Dios. O mato pa sa Biblia, daghan kaayo ang misulod sa dalan, no? Daghan kay misulod sa dalan, dalan sa mas sangkad nga dalan. Apan dinhi sa dalan masigpit, daghan na ninguha sa pagsulod, apan walay nakahimo, no? Unsa man ang dalan mga kaigsunan? Ningon diri sa Biblia sa Matthew 7:13 atong basahon. 7:13. Sumulod kamo agis pultahan. Pultahan nga masigpit kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan ug daghan ang nagasulod agi nini. Sa sigpit nga dalan, sangkad nga dalan higala, jutay ra ang nakasulod. Apan sa sangkad nga dalan, pultahan ug sangkad nga dalan, daghan kaayo ang misulod kapaglaom sa maong dalan. Karon atong sinsilyoon sa pagayo. Unsa man ang dalan nga sangkad? Kung maghisgot tag dalan higala, gi-emphasize sa Biblia, Salmo 119:1, nga ang kasuguan sa Dios dalan. But pasabot ang sugo sa tao mo'y sangkad. Ang sugo sa Dios sigpit, kay nagsulti man siya nga sumulod kamo agis sa masigpit nga dalan. Pultahan mga masigpit. Karon sa diya nga makasulod ka sa sigpit nga dalan, ningon si Kristo, I am the way. But pasabot, siya ang dalan. Sa dalan nga imong gilaktan higala, sa unahan na kinabuhi. Sa dalan nga imong gilaktan kapaglaom, aduna kay kamatuoran. Apan dalan nga masangkad, bisan daghan kay ang ilang mga tuo-tuo, mga patuo-tuo diha sa dalan, sangkad. Wan sa mga hubog sila, unsa pa mga bisyo diha, wala sila problema, kay dako man ang dalan. Dili din mamatikdan nga naay mga ingon anak, tungod sa kadaghan ang nanulod ini mga higala. No, daghan kini pasok. Suma sa Biblia. No, daghan ni pasok yun mga kaigsunan. Karon daghan kay nagsubay higala niini nga dalan. Unsa man nga dalan? Dalan din mga igsoon, mga puno sa bisyo, galasya, no? Mga buhat sa ulod. Ito basahon. Galasya 3. Ingon dire 3:19-20.
Nan ngano pa man nga sa 5. 5:19. Tara. Ug dayag kaayo ang buhat sa unod. Nga mao kini makighilawas. Kini nga klase sa dalan niya daghang nanulod ng fornication, daghan kayong ganahan ini kay pwede naman may kasal-kasal. Kahugaw, no? Ay problema mga hugaw magpakasala, problema. Kaulag, versikulo 20. Pagsimbag mga Diyos-Diyos, mga larawan, no? Panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabugho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok. 21. Kasina, hubog-hubog, hudyaka bahakak, ug mga butang nga maingon-ingon ini. Pasidaan ko kamo nga sama sa ako nang gipasidaan kaninyo kaniadto. Nga ang nagabuhat sa maong butang, dili makapanunod sa gingarian sa Dios. Kini dalang masigpit na adi ang kasuguan, no? Sigpit siya tungod kay gibiyaan nimo ang kalibutan. Gidumilian nimo ang tanan nimong bisyo. Mo na nga murag sakit kay sa imong buot, imong mga barkada, mga inom sa dino. Matud pa nila nga ang inom wa untay lami ang bino. Pero nga naman nga daghan man gyud manginom. Sa tinuod lang mga kaigsunan. Ang bino walay lami, pero ang lami diha naa sa panagtigom, no? Naa sa fellowship. Naa din na ang mga istorya nga mga katawanan. Naa din ang mga istorya nga mga kulbahinam. Naa din ang mga istorya nga makapagana, makapadasig, baka katawa. Naa din na. Maunay nakalami yana dili ang giinom higala. Kay kanang ilang giinom wala lami oy. Wala na sila makalipong diya sa lipong-lipong diyan ang sadya nila. Pero og na kining na kuan nang ang ilang pamilya murag na align lang na murag na disalign ang pamilya mo nang wa magkasinabtan adtos inuman. Adto na maglumos paghubog-hubog. Mo nagbiklo ni mo na diha mga problemado na mga kapaglaom. Padung gina mo adto gina og kining prisuhan, makigpatay na sila. Nga naman puno na sila mga suliran o mga problema. Wala sila laing gidaganan kundili diya sa bino. Wala sila laing gidaganan. Apan kung naa ka sa sigpit nga dalan, wala kay laing daganan gawa sa Ginoo. Magampo ka sa Ginoo. Kinahanglan niya ang Ginoo gayud ang imong tawagon. Dili kay maglumos ka sa problema sa bino tungod sa dako kayo nimong problema. No? Muna nga gikinahanglan gyud mga kapaglaom nga magtuon sa Biblia para nga dili ta makasulod sa sangkad nga dalan. Unya ang sangkad nga dalan na sa unahan walay kasiguruhan, no? Point no return. Makaadto ka diya sa unahan di nakakabalik. Muna nga kinahanglan dili ka musubay sa point no return. Ari ka sa sigpit nga dalan bisan tuod lisod dumilian ni imong kaugalingon apan once naa na kas Ginoo mga kapaglaom. Gana kay siya ngano man. Sige nung Hesus na mo hinahigugma nimo. Sige nung Hesus na naggiya nimo, sige nung Hesus na nagluwas kanimo. No? Ingana na sigpit nga dalan. I am the way. Sigpit nga dalan ang pagdumili sa kaugalingon. Di ta makasunod sa Ginoo tungod kay naay atong kaugalingon. Di ba nagingon ang Proverbio 14:12? Ingon sa migingon dito. Adunay dalan daw matarong sa usa ka tawo. Apan sa adlaw sa katapusan maong dalan sa kamatayon. Unsa day mga kapaglaom? Dalan sa kamatayon. Muna nga ari kita subay. Dirita sa sigpit nga dalan, ang dalan nagapoint sa Salmo 119:1 sa kasuguan. Diya sa kasuguan na ay imong kinaham na igo, nayatakan sa maron. Dili ka magbaton og lain Dios. Ikaduha, dili ka magbaton og mga linilok nga larawan. Ni magyukbo, magsimba. Unya karon kay ang mga tawo ganahan man paghubo mga ni og pahid-pahid anang black na sarin uban pa diha mga kaigsunan kay gusto nila nga maayo sila kay gatuo sila nga naa ang gahom diha sa ribulto. Mo na nga dili sila makasubay anang dalana
Para kanila sigpit ka nga dalan. Pero ari sila dinhi sa sangkad nga dalan, revise mga kaigsunan. Na 18 commandments pero wala na ang mga rebulto. Wala na diya. Wala ti mahimo. Inyo kanang pagsabot. Inyo kanang desisyon. No? Inyo kanang desisyon. Dili akong desisyon. Kay para kanamong tanan o sa ato, in the name of Jesus, nga magsunod yun ta sa Biblia. Unsay gisulti sa Biblia, ato ginang sundon mga kaigsunan. Ato ginang siyang sundon. Sa sangkad nga dala naatanan diha, no? Naatanan diha ng unsay masulod sa imong tiyan. No? Unang Korinto 12:6. So sa masulod sa imong tiyan. No? Ang imong tiyan mo na imong Kristo, mo na imong Dios. Nga naman. Gusto sila nga mutuman sa balaod sa Ginoo sa daytarilog sa uban pa. Di man sila kay di man sila kabiyag kaon sa baboy. O kaon magyud sila. Muna nga mangita sila guwe mga kapaglaom nga din lang mi. Kay libre man tanan, no? Basta masudlas Ginoo ato pa. Sangkad gyud siya nga dalan. Apan diri sa sigpit nga dalan higala. No, nang dumilian gyud nimo na. 2 Corintos 6:17, ayaw na mong hikap, palayo, gamo na mong hikap sa mga mahugaw. Sa diha nga imo na siyang matuman nga ni undang nagahimuon kaniyang anak. Ug sukad karon himuon ti kang anak, babae o lalaki. Sukad karon ako na inyong amahan, kamo ako mga anak. Nag-ingon ang makagagahom sa tanan. Ato pa dinit sa kusigpit higala. Sigpit lang na sa panahon nga nagdumili kasi mong kaugalingon. Apan higala sa panahon nga naa na ka sa sulod, hiyahay na. Ngano man, naa si Kristo sa imong kinabuhi. Kung naa lang si Kristo kanunay sa imong kinabuhi, sumala sa Roma 8:1, dili na ka masaag pa. Ngano man, di na ka malaglag kung naa kanunay si Kristo. Ang problema lang niya, kung si Kristo imong gisalikway, wala na imong ipasulod sa imong kinabuhi. Ang nahitabo, mga kapaglaom, ang nahitabo, nagsunod na sila diha sa ilang kaugalingong pagsabot. Wala na sila magsunod sumas Biblia. Mo bitaw na nga, ang duha ng klase ang tao, nagsubay sa sigpit nga dalan o sa sangkad nga dalan, duha ka klase ang tao, nakasabot o wala. Di ba? O, wanya masabti ang kuano. Sa diya, wanya masabti, wala siya kay balo ni ana, nawala siya sa pag-alagad sa Ginoo. Nga naman, kay wala niya masabti ug unsay gipasabot sa balaang kasulatan. Mao na siya. O, ang kabubuton sa Dios, ang adlong Sabado, kabubuton na sa Dios. Uy, mismo ang Dios may pahulay ana. Ganun, balion pa manato mga higala. Nga, di naman na siya mapali. Levitico 16:31, ang adlay puloy, walay kasuguan. Walay katapusan. Ang uban, naa sila'y adlay puloy, pero wala sila'y kasuguan. Nga naman, wala naman mabilong ang ilang ipapulay kay tinudlo raman sa tao. Kawang lamang ang inyong pagsimba kanako, kay ang inyong gipanudlo, gipakadoktrina, binuhat o hinimo lamang sa mga tao. Di ba? Marcos 7:7-8. Klaro mo ginang isulti diya sa Biblia higala. Kano mo tanata? Brajire, kanang inyo nabilong mo na sa sigpit nga dalan. Yes. Di mo ka basta-basta mag-anay din ganahan ba kag baboy, di ka pwede kay di mo ka nagidili mo na mga bisyo sa kalibutan. Matud pa sa idol sa ako nga katong giwalihan mo sa gana gid kaayo ang inyong doktrina. Pero di lang ko kasunod tungod kay di man ko kabiya sa sigarilyo. Di man ko kabiya sa inom. Useless lang ramang gyapon kay makasala man ako. Apan nun sa katao nga hubog. Samtang nagwali ko ato silite. Na diya higda na diya sa karsada kay sa karsada may dapit. Kay dito magabi na wala na kay wala mo agi, no? Muna nga diya may dapit sa karsada. Pudili isto nga daplin ra. Siya na sa daplin po sa karsada naghigda.
sa katang hubog. Kisa may magtuo nga mag-alagad sa Ginoo, hubog man. Oh. Pagka na nanganay, bautismo, higala, no? Nagbutismo na, niduol man siya nga, humog para ba, kaya pamawas nagpabutismo ko, niwan pastor, di pwede kayo, kuha ka doktrina, ay kuha nga, tanan ninyong gilitok din na, ako na itong nasairan, nituo ko, ang mo bitong nagpabutismo ko, humog pa mo ka, gabi ipamugod gusto na ko nga kining akong bisyo mawala. Sabi niyo makigsunan, daghan kayong mga tao mingon nga kini balik ni sa agi ba. Pero hantod karon higala. Nagkinabuhi gyapon nga 70 Adventist. No? Di mo gud ka ng uban nga naka-Adventista na pero di gid sila makaagwanta tungod kay sigpit lagi managpamiya, mubalhin, mubalik sa Katoliko. Daw daghan kayo nga mga Adventista ni adtong Katoliko pero tanaw na tong ilang kinabuhi ron mo nagreelyo na mo inom na una mga kaigsoon no muna nga kini ato igala pagpili asa man ka sa amahan asa man ka sa kabubuton sa Dios nga sigpit ang dalan ug ari ka sa kabubuton sa tao o sa kangit-ngit niya sangkad ang dalan pero padulong sa kapilihan sigpit ang dalan pero padulong sa kinabuhi. Para sa ako mga kaigsuonan nga dili sa Biblia opinion. Matag usa na to ka opinion, pilion ako ang kinabuhi. Pilion ako ang pagsubay bisan sigpit apan kung naa na si Kristo nimo, hayahay na mga kapaglaom. No? Wala nay makatandog nimo kay imo nang gihatag sa Ginoo tanan nimo nga kasalanan. Mga igsoon, salamat kaayo sa mubo nato nga pagigpulong mahitungod sa duha ka dalan. Ang dalan sa Dios na ang kasuguan, na ang adloy papahulay, na ang mga gidili nga mga pagkaon, gidili nga mga balaon mahitungod sa bino, ug ari ka sangkad nga halarat sa dalang bisag unsa ikaw nimo makapahimuot ka lang sa Ginoo. Muna higala. Thank you very much. Salamat sa inyong pagpakiguban sa atong pagkuting guys kung mga tauran. Balik ta nga please subscribe